morning po. Si Ma'am Priscilla po. Ay gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal kay sa'yo. Ayun, Ma'am. Hi, Ma'am. Good morning po. Inay, ikaw Nangita ni Ma'am Nico, ay, ni Ma'am Priscilla. buhay ko. Pastor yun po. Buhay na kay ganda. So, surprise delivery for you po pala. Pangarap ko na makamit. Sige, sige po. Sana'y di na magising kung nangangarap. Okay, so good morning, Ma'am. So good morning everyone di I know. So Ma'am, basi na tingala ka o kinsame, daghan mig mga dala. Anyway, day Ma'am, kami is from Everything Surprises. So another special person, Ma'am, na gusto ko i-greet. So happy birthday. So ayun, palakpakan naman natin si Ma'am. So inani ka niya ka-special, Ma'am. Inani ka niya ka-love. Madiin. Bisag wala siya diri is iyahang gusto ipa-feel sa imuha nga special ka sa iyaha. Love ka niya. Nga even wala siya is ipa-feel niya ang presence nga naa siya naka-celebrate sa mga birthday today. Okay? So, inani ka ka-special, Ma'am. Naa siya gipadala for you na 1 dozen bouquet of roses. Palakpakan naman natin. Happy birthday po! Ayan, happy birthday, Ma'am. So, inanisab siya ka-sweet for you, Ma'am. Napot siya gipadala nga 2 boxes Dairy Milk Chocolate. Palakpakan naman natin. Happy birthday! Happy birthday! Ayan po, Ma'am. Doon na ka po, Ma'am. Happy birthday po! And then, Ma'am, kay na daw siya sa layo, as if na lang daw na ito muna yung presence niya. Ito daw muna yakapin niyo, Ma'am. Teddy Bear! Ayan! Yay! Happy birthday po! Ito na lang, Ma'am. Dapat siya, Ma'am. Ito, maliw assist, Ma'am. Ayan, dapat lang sa siya. Ayan. Ayan, so syempre, aside sa Teddy Bear, Ma'am, naapod siya ipadala kay birthday daw ni mo. Arrange balloons! Happy birthday po! Yay! Ayan, happy birthday, Ma'am. So, kita natin, ang saya ni Ma'am. Sobrang happy niya. Okay? So, syempre, kinahatag na ako orange balloons, chocolate, flowers, and then teddy bear. Naapod siya ipadala, syempre, dili mawala. Naapod siya ipadala nga, special red ribbon cake. Happy birthday po! Ayan, kalulong ko dawat, Ma'am. Ay lang sa palma. Ito lang sa ribbon. Ribbon. Ayan. Ayan, dala lang sa front. Ayan. So, happy birthday once again, Ma'am. Excited na ba ka, Ma'am? May bahuan ng kinsa gihatag ini nga surprise. Basig na kay idea, basig na kay kuan, Ma'am, kana manguyabay. Basig na kay manguyabay ni Mami si Tahay ba. Bitaw. Joke lang, Ma'am, ha. So karon syempre nahatag na akong surprise gift na gusto niya ihatag for you, Ma'am. Dili na to may bawaan, naapod siya gipadala nga special letter. So yan, from Everything Surprises po. Ayan. So, okay lang, Ma'am. Ako masahon. Maminaw lang ta para sa letter, okay? Okay po. Isa ka ni Ma'am, no? Murphy, na-excite si Ma'am. Magkinsay gahatag ani nga surprise. Okay. Hi, Mama. Happy birthday. Kabalo ko, surprise jud kaayo karon. Dili ra ba kaayo kaganahan inani kay dayon nimo ingon maulaw ka. Pero nisalig ko sa Everything Surprises nga mahimo jong special nimo karong adlaw. Ayaw lang kaulaw nila, Ma, kay mga buutan o gwapo, gwapa man jud na sila. Ga-follow ko sa page nila ug nakita nako ang happiness and satisfaction sa mga customers nila. Mao sila akong gisaligan, isa nga makapahalipay sa imong special nga adlaw. Mao dapat happy jud ka karon, ha? Ma, salamat kayo sa tanan sa imong tabang ug gugma sa akoa. Labi na sa akong duha ka anak nga ikaw
ang nagpadako. Sa ups and downs sa akong kinabuhi, naa ka permi, masampit ug mutabang nako, nga way gihuwat nga balos. To the rescue, dayon ka pag ako na ba. Maski nagkalisod ka, oo lang Japon ka. Sa tinuod bitaw ma, kung di tungod nimo, nga naa permi sa ako ang likod, hagbay na ko ni surrender. Pero, misukol og nagmaisugon ko sa mga pagsulay tungod nimo. Ikaw ang superwoman ng buhay ko, kaya idol jud kaayo tika. Ikaw ang the best mamas tibuok kalibutan ba. Sa among 5 nga anak nimo, wala jud ka nagkulang sa amuha. Wala jud namo nakita nga gibati kag kakapoy. Naa gihapon ka permi, maduulan, maski naa nami isig ka pamilya. Ma, I can't live without you. Mag-unsa na lang kaha ko kung wala ka. Gihigugma jud ti kag maayo ma. Stay healthy permi ma. Ayaw kalimti, inom imo mga tambal ha. Babawi ako sa tanan-tanan, kaayo ug tabang nimo sa ako ma. Promise ko yan. Gimingaw na baya kayo ko nimo. Saon nga dili pa man mi pwede makauli. Amping na lang permi sa lawas maha. Ug sa akong mga igsuon nga naa diha, Precious, Peng-Peng, and Richelle, salamat kaayo sa pag-uban ug atiman ni Mama. Kaninyo tanan, I miss you all. I love you, Ma. To everything surprises, the service was great. I heard many comments on how friendly, kind, and nice your staff was. I would be pleased to recommend your services to anyone. You made my mother very surprised and happy today. Thank you very much. Nagmamahal, si Ma'am Jem ng Macau. Ayan, palakpakan naman natin. Ayan, so kabalo ko ma'am, nga na-appreciate ka ni mo ang surprise. So, sa iyahang surprise gift na gihatag today ma'am, at saka sa iyahang letter nga gisulat for you, unsa man imuhang ika-response, unsa man imuhang ikasulti ma'am. Dali lang, para sa iya po. Nalipay ko po. Nakuha na ko ang akong anak nga. Bisa layo siya dali. Ibate ko, kabingaw. Mayroon tato, nagkaulit ko. Dagang kayo salamat, May. Ikaw hinumdum pa dahil sa akong birthday. Napakaigaluhan ma'am. Ayan, so palakpakan natin natin ito. So, kabalot din ni ma'am, na-appreciate lang kayo ni mo ang surprise, kaya ka nag-teary eyes. So, luha na siya sa kalipay ma'am, so alam namin nga, happy ka. So, let's celebrate because your birthday. Kabalo mi nga malipay sa imong anak kay na-feel po niya nga, makita niya nga, happy ka sa iyang gibuhat karon. So, karon kay naaman na iyahang mga anak, na imong mga anak ma'am no? Mga ilang mayroon ka ng mga wishes. So, isa-isa lang. So, ahata magsunod. Ikaw na ma'am, kaya para ang imong emotions is dire-dire. Direct. Hello? Ma'am, lingkod ma'am dito. Okay, that's just okay. Lingkod ma'am. Okay, so pila nakakatuig karon ma'am? Celebrate? 64th birthday. Okay. So, nag-celebrate imong mother ma'am, 64 years old sa iyang birthday today. Sa unsa man imo ikaw wish sa iyang birthday ug unsa pud imo ikastorya sa surprise nga gihatag sa imong sister na si Ma'am Jem nga naa sa Macau. Dari lang sa kanila ko. Istorya kong mama nga, kuan ka na. Daghan pang mga birthday nga mo. Ako. Kinang-kinanglan pa dyan dito. Happy kay ko nga
kanang akong wish ni mama nga kanang maing lawas kanina. Hug mo naman. Kiss mo naman yung anak mo. Palakpak naman natin. Yay! Thank you so much po. So yan, we really feel na talagang love na love niya yung mother niya at yung sister. So ganun lang na-appreciate ang surprise. Thank you so much, ma'am. Naging emotional. So tears of joy na naman ulit. So, sige po, next anak ko, ma'am. Ito lang, ma'am. Tapat lang. Ayan, ma'am. So, birthday sa iyong mother, celebrating 64 years old po. And then, surprise sa imong sister, unsa man may ka-wish sa imong mother, unsa may kasulti sa surprise, maghihatag sa imong sister. It's okay, ma'am. Hinaot lang ko nga si mama maabot pa o ilang katuig. Diin man sa mong kalisod, diin man sa mong nagkatibulaan sa mong suon. Hinaot lang ko nga si mama dili tagyod mapulaan sa pag bisan tuod og mga minyo na may nga dili siya mapulaan sa amo ana. Usahay kadungot ko ta usahay. So nang hinaot lang gyud ko mga di ka mawad-an na mo og pag dili ka mawad-an og di ka mapulaan na mo. Nang hinaot lang gyud ko mga katagan pag gyud kag maing piskay nga panglawas o makalahutay pag kita sa mga problema nga maabot. Happy birthday. Hug niyo naman, ma'am. Si ma'am po. Yay! Thank you so much po, ma'am. So, sa imo, sister, basi na pa kay kadungat. Ate, thank you kay si mama wa gid ni kabalo sa kaning plano nga inani sa about everything nga saan siya nga Everything surprises po. everything surprises. So daghan kayong salamat kay si mama wa gid ni kahibalo gyud sa tanang plano o sa unsay imong plano gyud aning Birthday niya today. karon. Okay po. Balag simple lang basta kay naalagi ka surprise. Yes po, ma'am. Thank Salamat you. kay ma'am. Palakpakan natin ulit. So, thank you sa mga nilot nga message. So, yan. Si ma'am na gari. Sige po, sige po. Sige po. Okay lang, ma'am. Dili naman siya halata sa video. Sige na po. Kapare lang si ma'am dito, ma'am. Any wishes lang. Nindag ka na magugulitan. Okay lang. Kung pag-ipunta na sila dito nga asaan ko, kami pinanong dito sa kaligig ko, ano? Ayan, ma'am. So, sa imong sister nga sa church, ma'am, is unsa man imong ika-wish sa iyong birthday today po? Pasalamat tulog ako nga kaabot siya ng mga kuan sa iyang adlawan sa 64 kay tungod nagkaroon problema hindi agil niya iyang isagubang o siya magbalipayon ng hapon sa kalisod tungod sa iyang anak kung sa katag-katag niya may mga silingan niya may kauban ng mga kuan sa simbahan niya ako po nang ginunhan ako nagpasalamat lang kung ako nga ingon ali day nakitabo nga si May nakilumdo pag yun maray ako. Ayan. So, thank you so much. Palakpakan naman natin po. Hug mo naman si ma'am. Hug niyo po. Yay! Thank you so much, ma'am. Next, mga apo naman. Ako ba anak ko? Oh, sayang. Sige, sige. Apo na lang. Aligang. Sa kay Lola to. Tapat lang po. Anak atong nagsuway. Ayan. Nag-cry na siya. Sige, it's okay. Palakpakan natin. Alam ko na happy lang din siya. So, di ba? Ma-feel natin na love niya yung lola niya. Sige, gang. Okay lang yan. Iyak mo lang yan. Tapos, alam ko na happy ka lang. Gusto na nimang wish sa imong lola. Happy birthday, Lola. Wow, palakpakan naman natin. Thank you so much. Hug mo na lang yung lola mo. Hug mo, gang. Ayan. So, ayan. Ma-feel na mo, no? Love so, basta na kayo kasulti kay mama, gang. Sige lang. Ina lang, mama. Mga salamat po. Ate, happy birthday, Lola, Ma. Oh. Ayan, nag-cry na naman. Thank you so much. So, kung wala na ilang mo wish, magpasalamat ka sa tanang ng wish di ay kay ma-feel na mo na love nyo si ma'am, inyong mother nga nag-celebrate sa iyong 64th birthday today. So, as we celebrate sa iyong birthday, happy ta. Kumbaga, naging emotional but it's a tears of joy naman. Okay? So, nagang kayong salamat sa tanan. Natay cake at mabihat ng cake. Yay!
So, pilihan natin ang cake. So, yan. Sa natay cake. Ang nakabutang sa ito ang cake. Saan lang ako. Happy 64th birthday, ma. So, palakpakan naman natin ulit si ma'am. Happy birthday to. So, karon ma'am, kay birthday man nimo today. Unsa man nimo ikaw wish sa imong birthday karong adlaw? Wish mo. Sige, sa imong mga wishes. Ako di pang kalita nga ako nakaabot ang tuiga nga hatagan pa unta ko taas-taas nga kinabuhi kay aron makaserbisyo pa ko sa akong mga anak. Ako ginipasal ako nang gipangayo sa Ginoo. Kaunta lugwayan po ko niya sa ako kinabuhi. Ayan. So, blow the candle, ma'am. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! So yan, so happy birthday once again, ma'am. So, unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak nga si Ma'am Jem nga nasa Macau, ma'am. Nalipay ko. Murag nakulat lang. So ayan, it's na-surprise jud kayo ka. Kumbaga kay wala man jud ka kay Paul, wala jud ka ideya ni ma'am nga naa kay surprise maabot karong adlaw. Ayun. Ayan, so grabe jud ay pagka-surprise ni ma'am. So ayan, palakpakan natin ulit ang birthday ko. So, any message ma'am, any final words basi na pa kay kadungag para sa imuhang anak? May nalipay gyud ko kaayo sa imong biyasag na ko sa birthday. Dili na ko kuan nga bisan na kasalayo. Tuloy lang. Nakahatag ka na ko birthday. Salamat kayo, May. Ay, salamat. Yay! Thank you so much po, ma'am. So, ma'am, pwede na mo mapangutan na pila na dahil mo katuig wala nakita ni Ma'am Jem. Okay na? Nakauli siya last 2017. Ah, okay. So, dugay-dugay. So, 3 years. Almost 4 years na kung gagapit. Uli ay natuto siya niya. COVID. So, extend na yung contract doon. So, okay na gihapon at least. Sa ingon ani nga pamahagi is gipa-feel gihapon niya nga na yung presensya nga maka-celebrate sa imong birthday karong adlaw, ma'am. So, once again, happy birthday. Ang wish na mo sa imong ma'am is more birthdays to celebrate nga makauban pa imong mga anak kay mo po ilahang wish mo ilang pangandoy nga dugay pa mo nga mag-uban kay para makita po nimo sila nga maging successful sa ilahang life. So, alam naman namin na happy ka, ma'am. So, really happy for that. Daghan po kayong salamat sa pagdawat niya sa mga diri. So, once again, happy 64th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Thank you so much po. So, yan. So, ma'am, diri ka muna kayo. Babay lang sa camera, flying kiss para sa mga.